Kana bitaw magsigi lag ukit, magsigi hunahuna, magsigi og basol-basol, magsigig mahay-mahay sa uban kung nanakas kalisod sa imong kinabuhi. Ang atong uluhan karong gabiuna mga kaigsunan is forgotten but not forsaken. Maayo gyud mo kaayo mo atong da. Pero sa di pa ta mo adto sa ato ang main study karong gabiuna mga kaigsunan. Unahon sa nato ning usa ka statement gikan ni Sister White from Patriarchs and Prophets, page 218. Okay? Nagkanayon dinhi, wa magpunay og pamalandong si Jose. Kana bitaw magsigi lag ukit, magsigi hunahuna, magsigi og basol-basol, magsigig mahay-mahay sa uban kung nanakas kalisod sa imong kinabuhi, and most especially kining kahimtang ni Joseph karong gabiuna mga kaigsunan na asyas prisuhan. Imagino nimo, wa kay gihimong dautan, wa kay krimen nga nahimo, and yet you found yourself in prison. Dili sa yun mga kaigsunan. Siguro kung kita na magmukmuk na lang dito sa daplin ang atong himon, magsigig hinuktok, paita. Luya gining watay kwarta. Luya gining watay lakas kay way mo tabang nato, way mo laban, way nakahibaw ni ako dinhi. Kinsa naman lang intaway mo luwas na ko dinhi. Ambot, basig mamatay na lang siguro ko dinhi sa bilangguan. But Joseph did not entertain any of those thoughts. Nagkanayon rin mga kaigsunan, hinunua, gikalimtan niya ang iyang mga kasubanan, pinaagi sa pagpagaan sa kasubanan sa uban. Pagkanindot mga kaigsunan. Nakaplagan niya ang usa nindot nga buluhaton bisan tuwa sa prisuhan. So iyang gilingaw ang iyang kaugalingon, dili kay magsigi na lang basol-basol. Ang gihimo ni Joseph mga kaigsunan, especially in this longer period, diin why kasiguruhan ng iyang unahan mga kaigsunan, he made himself busy and occupied. Kayang labing tinod mga igsoon, giandam siya sa Dios, diha sa tulunghaan, sa kasakit, alang sa mas dako pa nga kahimuslanan. Kung naamoy mga panahon nga di ka kalakaw, naglubog ka lang, or napriso ka sa mga sirkumstansya, or pananglit, nagtrabaho unta ka, pero kay namang kay bata nga puya nga imuhang patubuon, patutuyon at timanon, usahay makaingong ka nga, naunsa man ikong kinabuhi. Mura magnihunong, igsuon, you might never realize God is putting you in the university of waiting, gumikan kay naay mas taas nga laraw ang Dios sa imong kinabuhi. For greater usefulness, and he did not refuse the needful discipline. Gidawat ni Joseph mga kaigsunan, dili siya sadan, gipriso, pero iyang gidawat ang kamaturan mga kaigsunan and tried to find time for personal healing. Sa sulod sa bilangguan, sa diha nga iyang nasaksi ang resulta sa opresyon sa tanan nga pagdaog-daog, ingon nga resulta sa krimen. Kita niya na tanan, na si mga kauban nini nga mga kakusas daplin, moto'y tinuod nga mga kriminal, moto'y tinuod nga mga tulisan. Nakita ni Joseph mga kaigsunan ang tinuod nga leksyon o ang resulta sa krimen o iyang nakatunan ang mga pagtulunan sa hustisya. Kaluoy nga maoy miandam kaniya kung unsaon niya pagdumala sunod kung muabot na ang higayon. Well,
we are now ready to take a look at our study for tonight. Akong dapito ng usag-usa mga kaigsunan nga mangduko kita sa atong mga ulo alang sa pagampo. Silimbahon nga Dios, salamat kaayo. Nining lahi na usab nga higayon nga among ripasihon ang kinabuhi ni Joseph. Gibanlod siya sa bilangguan, among susihon kung unsa ang iyang mga kalihukan ngadto aron mahimong inspirasyon sa matag-usa nga anaa sa samang kahimtang ug kondisyon. Salamat o Dios nga ikaw magbukas ang mga kasing-kasing malimpatakan, maghatag sa kaalam among masabta ng mensahe alang sa tanan. Salamat ikaw mutubag amo kinitugyan og lumang madawat sa ngalan ko ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Pangutana number 1. Kumusta man kung kitay na ay huwaton? Makapailob ka ba kung maghulat kag usa ka oras? Magsige na siguro tagtanaw sa atong relo. Ingon og 30 minutes ra ko maghuwat. Ngano man laging 2 oras, wa pa man moabot. Are we good at waiting? Mao nay dakong pangutana karon mga kaigsunan. And mind you, sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, kinahanglan unta kitagyod mao'y malampuson ni ining buhat sa paghuwat mga kaigsunan. The reason is, nagtuo kita sa tanang mga tao sa kalibutan, and well, it's very few kung imong itandi sa 8 bilyones ka mga tao sa kalibutan, ambot lang og nabay katunga ana nga kadaghanon nga nagtuo nga si Jesus mo balik. We're not sure. We are only a very small portion of people on earth nga adunay gihuwat nga pagbalik sa Dios, ug kung di ka gani makapailob sa paghulat mga kaigsunan, bisan sa kadyot lang, di nakakapaabot og usa ka oras nga siwil mga kaigsunan sa paghulat. Ambot na lang kaha og unsay atong kalaki aning hinuwata sa atong gipaabot nga wa pa kaabot mga kaigsunan. Pamilyar man kita ng kanta nga ang hari na sa pulta. Unsay lyrics sa chorus? Nasa pultahan ang Ginoong manluluwas ta. Kapila na katuig nga gisigig kanta-kanta na mga kaigsunan. Ang uban din na gipangkapoy naghuwat. Pag-abot sa year 2000, gibalita mga kaigsunan nga matapos ang kalibutan sa Y2K, ang uban perti ng tulira kayos pagpangalagad, wa na'y absent ang simba, ampo, wa na'y bugto. Bantay lang Ginoo og di pagani matapos ang kalibutan sa year 2000 na di na gid siya magmahay nako nga di nako mag-alagad. Wa kabalik mga kaigsunan. And here we are today, 25 years later from that perceived end of the world. Kung di ka kapaabot mga kaigsunan og usa lang ka minuto sa imong gihuwat, kumusta man? Balaka ta mga igsuon kung kaya ba natong huwaton. For more than 2,000 years already, Jesus has been the subject of our blessed hope. Our endurance in shorter seasons of waiting. Unsa daw? Kung unsa daw ang atong pailob bisan sa mugpo nga mga yugto sa pagpaabot, maosab na ang musulti kung unsay atong kalaki mga kaigsunan sa tag-as nga hinuwata. Labi na gyud sa pagbalik sa Ginoo. We will take a look at a few examples sa mga patriarka nga nagpaabot og taod-taod. Number 1, si Abraham. Nagpangidaron si Abraham og 75 years old. Gitawag siya sa Dios for the first time. You find his story in Genesis chapter 12. Niingon ng Dios kang Abraham,
biya ka sa imuhang dapit dinhi sa Ur sa Kaldianhon, ngadto ka sa dapit nga akong pagamanduan kanimo nga imo nga tuon yuta nga panulundon, yuta sa saad. Ningon si Abraham, Lord, unsa may naana dayon? I am going to make you a great nation. Dili lang kay mahimo kang usa ka bantugan nga nasod, mahimo kang amahan sa tanang kanasuran. Ningon si Abraham, yaga-yaga man ang imo, Lord. I'm already 75 and my wife is also a little bit younger than me. Unsaon man sa akong asawa, pag mabdos nga guwang naman ni siya. God told him, Abraham, my promise is secure. There is nothing too hard for the Lord. Niabot si Abraham og 99 years old. 25 years later, natuman ang saad sa Dios nga makaanak si Abraham. Kaya ninyo na huwato ng 25? Ang paborito dayon nga awit sa mga lalaki labi na og nanguyab unya di pasugton dayon. Dili palagi ko kay testingan ako og tinuod bagid ng imuhang gugma. Patukar daig air supply, I can wait forever if you will. Pag-abot og 3 ka bulan nga wag isugot, nanguyab og lain, da, I can wait forever. So mao ni atong kalaki mga kaigsunan, Isaac waited 20 years to bear twin boys. Ang edad ni Isaac mga kaigsunan, i-check ninyo diha, Genesis 25 verse 20, sa diha nga siya na minyo kang Rebecca, he was 40 years old. And a few verses later, mga kaigsunan, gidescribe dito nga nagsamkon ang iyang asawa og duha ka mga nasod, grabe kalangas nga mga bata, and it would become 2 nations, mga kaigsunan, in the person of Esau and Jacob. Paglugwa sa duha ka bata, you will find in verse 26 that Isaac was already 60 years old when the twin boys were born. Pila ka tuig nga hinuwat? 20 ka tuig. Jacob waited 7 years to marry the love of his life, Rachel. Pag-abot ni Jacob dito sa lugar ni Laban, yang uyuan, kitaan man niya si Raquel, kagwapa man ani, oy, niya parinti pagyud sila. So, iyang giingnan ang iyahang uganganon, angkol. Nahigugma man ko ni Raquel, oy, ako siyang trabahuan bi, aron imo nang ihatag sa ako, ningon dayon ang iyahang uganganon si Laban. Kamaayo rana, kaysa ihatag na ko na sa uban nga wa ko kaila, ikaw guna kung pag-umangko na hala, work for 7 years. 7 ka tuig nga pinaabot mga kaigsuunan. Ang pangutana karon, unsay sikrito aron makalahutay ta sa atong hinulatay mga kaigsuunan? How do we make waiting more worthwhile? Number 1, simple ra gyud kayo. Just keep your hands busy. Kung nagani kay gikalingawan og trabaho, na kay gikabisihan, ang adlaw, dali kayong mahuman. Kabantay ba mo ana? Dali ara mo salop ang adlaw, oy. Dali ara magting pamuhi. Nga naman, daghan ka gikalingawan. Keep your hands busy, and that's the best way to do and way forward while waiting. Di kagyud makamatikod mga kaigsuunan nga nagpatak na di ay ang mga gutlo sa oras o ang mga oras sa adlaw mga kaigsuunan ni takop na ang panahon sa ting trabaho. Why? Because we are busy doing something. Days are shorter when you are busy, but they are longer
when you are idle. Kaduha, aron dili kayo laay ang paghinuwata mga kaigsunan, na busy ka, unya gawas nga busy kanang imong gikilingawag trabaho, ganahan pagyud kayo ka. Kay kanang gisugo ka lugar karon, unya imo lang pong gituman ang gisugo sa imoa, pero kay kontra gusto man, dugay sab kayo mahuman ng adlaw. Pero nagtrabaho ka, na busy ka, giganahan pa kay kasi imong trabaho, bisan pagtawgong kag snack, di ka maminaw, unya na ng snack kay nalingaw kay kuani, paniud to sa, unya na, pangaon lang mo guna kay ako sa ning konsentritan. When you love what you work, you are passing the time. Genesis chapter 29, 18 to 20 mo na sugilano ni Jacob mga kaigsunan. Sa diha nga nagtrabaho siya alang sa iyahang pinangga nga si Raquel. Ang gingon sa Biblia mga kaigsunan is very interesting. Nagkanayon din ni Jacob, verse 20, served 7 years to get Rachel, but they seemed, unsa daw? Ang 7 ka mga tuig daw pipila lamang kaadlaw alang kang Jacob gumikan sa iyahang pagmahal kang Raquel. Inuod yun na mga kaigsunan nga kung di nimo gusto ang imong trabaho, magsige lang kag undak-undak sa imong tiil, bugat ang imong naong. Kontra gusto ang imong paghugas og plato, but when you love someone, bisang pagdi ka kahibalo ni anang buluhatuna, willing ka nga maningkamot aron imo nang mahuman. Balik ta kan Joseph. How did Joseph occupy his time in the most galling and boring place like the prison? Kana mangganing maghuwat ta nga naaratas lulinghayaw dihas gawas mga kaigsunan, laay na manggani. Kumusta ka si Joseph? Mao na kung matuhog nato karon ang kasinatian ni Joseph og masundog nato ang iyang gihimo mga kaigsunan, alang nimo nga gawas nun, alang nimo nga mas gaan ang imong kahimtang kung itandi kang Joseph mga kaigsunan, mas sayon. Number 1, he kept his hands busy. Wa gyud siya maghinuktok sa daplin mga kaigsunan. Wa gyud siya magsige na lag lubog dito sa iyang katre. Magsige na lag pamalandong, sige na lang dito hinuktok. Ngano man gyud ni. He wanted to occupy himself mga kaigsunan. He kept his hands busy. Ikaduha, iyang gipangita ang kahulugan o ang katuyuan nganong niadtong tungura mga kaigsunan na priso man siya nga way hinungdan. Joseph wanted to find meaning and purpose, and it changed his life. Kung imong tanawon mga kaigsunan ng bersikulo 6, Genesis 40, si Joseph samtang didto siya bilangguan, nagbisi siya siyang kaugalingon, and he looked at the faces of other people. Wa siya magsigig tutok siyang kaugalingong kaparutan mga kaigsunan. Instead, naniid siya og unsay kakulangon, unsay kasubanan sa uban, and he wanted to give meaning to the lives of the people around him. Na ako'y nadunggan nga sugilanon sa una nga na daw tao nga gitagalan. Ingnan siya sa doktor, tulo na lang kakabuan. Mo ba, Dok? Kung ikaw, ingnon sa doktor nga you only have 3 months to live, naakay duha ka reaksyon nga pwede nimong himuon mga kaigsunan. Either maglubog na lang kas katre, maghuwat,
Pero kung mao na imong himuon mga kaigsunan nga maglubog maghuwat, most likely di ka nakaabot og 3 ka buwan. Or ikaduha nga option mga kaigsunan, last naman ako ning 3 ka buwan, 90 na lang kaadlaw ang gihimo ni ining tao according to the story that I've heard many years ago. Iyang gibisi ang kaugalingon kada buntag ligo siya sa iyo mga kaigsunan. Pag humag kaligo, humag pamahaw, sugod na siya lakaw. He wanted to make everyone that he will meet inspired by his presence. Gusto niya nga malipay ang ubang tao, bisan og siya, wa pa'y kasiguruhag mula hutay bagdili. He knows that people have their lives ahead of them. Samtang siya mga kaigsunan, gamay na lang o kining gamay nga nabilin nga mga kaadlawan sa kong kinabuhi, ako ning gamiton sa paglipay sa uban tandugo ng ilang kinabuhi. Abi niyo mga kaigsunan, the story went on. Niabot na lag 5 ka buwan, gasige lang gihapon siya og pamisitas mga tao, and a few months later, after a year mga igsuon, natingala na ang mga tao, pati ang doktor, kayang iyahang sakit na wagtang naman hinoon. Finding meaning and purpose in crisis, mga kaigsunan. And this is exactly what Joseph was doing. Let's try to take a look at another interesting aspect sa iyahang kasinatian dito sa prisuhan. He went on interpreting dreams. Joseph himself, nagdamgo. Dito pa siya sa ilang Pinoyanan sa Hebron mga kaigsuunan. Usahay mahapon, tingkatulog. Kita siya nindot kayong pananaon, yukbo ang iyahang mga maguwang sa iyaha. Karon, mura siya og naay natural nga talento mga kaigsunan nga muhubad og mga damgo. Bisan layo na siya sa balay, dito sa prisuhan. And while he was looking at the faces of others, namatikdan niya mga kaigsunan katong bagong mga inmate, duha ka buok, murag balisa kay mga dagway, nagkunot lang ang agtang, ingon siya, kabantay man ko ninyo nga, mura man mo gwa mahimutang. Ingon dayon tong usa kinsa may mahimutang ana nga, nagdamgo manggugo. Oh, mao, unsa may imo damgo? Insang akong damgo, basta, mauni. And we will try to take a look at these dreams, mga kaigsunan. It was the part of that he acted in prison. The integrity of his daily life and his sympathy for those who were in trouble and distress that opened the way for his future prosperity and honor. Unsa daw ang nakaabli, nakaluwas ni Joseph mga kaigsunan ng iyabang pagmukmok, ng iyabang pagmahay-mahay? No, it would never change his life. Ang nakausab sa iyang kinabuhi mga kaigsunan, mao ang paggunok, mao ang pagpakabana kung naunsa ang uban. He forgot about himself. He wanted to see what's going on in the lives of others. Ang iyang mga kauban, nagdamgo. Unsa kahaning damguhan nila? Kung ang Dios kaniadto naghatag na kog damgo, kay maoy ang kabubuton sa kong kinabuhi og sa pagkakaron pananglit, di pa nako makita og unsa gyud kahulugan niya nang muyukbo ang mga binangan sa akong binangan. If that was a message of God for me, then most probably, kining mga kauban na koron sa prisuhan nga nagdamgo, may mensahe sab ang Dios kanila. And He would gladly comply. Iyang gipangutana ang iyahang mga cellmates, mga kaigsunan, sige daw be, unsa may damgo niya, ingon ang iyahang usa ka kabaro. Siya, lagi na samo ko, ang ako mong damgo kagabi
tulo ka sanga sa mga punuan paras unya kada sanga naay mga ubas nga tuwa didto. Unya unsa may naa si mong damgo? Nadamguhan nako nga gipuga nako ang paras didto paingon sa kupa unya akong gitunol giinom sa hari. Ningon si Joseph, uy, kanang tulo ka sanga ang kahulugan na tulo ka adlaw ra ba? Minaw ang usa nga nagdamgo nito makikisyon. By the way, this first dream was the dream of the butler, kaning magtitiing sa hari. Unya, unsa may buti pasabot ni adtong tulo ka sanga, sa tulo ka adlaw to. Unya, kadtong imong gipuga ang paras, unya, gibalik nimo tunol nimo sa hari, ang kahulugan adto, ipabalik ka sa hari sa imong responsibilidad, ingon nga magtitiing. Ingon siya, uy, mauba, salamat, di na day ko angayang mabalaka. Ingon din si Joseph sa iya, yes sir, I know, interpretation is not mine, gikan na sa Dios. Pero sir, kung pananglit, nahibalik ka na sa imuhang responsibilidad didto sa palasyo sa hari, palihog sir, ayaw kog kalimti. Speak well of me. Ni ako dinhi sa prisuhan taod-taod na. Wa pa ko kahibaw og may hiring banigwala. But please, when you are out there, remember your servant. Pagkadungog sa isa ka kabaro, mga kaigsunan, ingon siya, mauba, maot din yung damgo, parihas biyami, gikan mis palasyo, siya magtitiing, ako maoy hurniro, ako maoy panadiro sa palasyo, nagdamgo manggudpog ko, unsa may imong damgo? Nagdamgo ko nga naglukdo kog tulo ka bukag, unya ibabaw sa kong bukag, tuwa didto ang mga tinapay, ang mga uwak, pagkataod-taod, ilamang gipangtuhak ang mga tinapay nga naa sa akong bukag. Murag na subo si Jose, mga kaigsunan nakadungog. Ingon siya katong tulo ka bukag, tulo sabto ka adlaw. Pero kadtong uwak nga nibatog sa imong bukag, unya mikaon sa imong mga tinapay, nagkahulugan nga patyon ka sa hari. Og ang imong lawas ipakaon sa mga uwak. Tuod man, mga kaigsunan, 3 days later, nag-birthday si Haring Paraon. Pag-birthday ni Haring Paraon, gipatawag tong duha ka mga piniriso nga mga kauban ni David, ang magtitiing gipabalik sa iyahang kaugalingong karaang posisyon samtang ang panadiro, mga kaigsuunan, gibitay na tinuod. Kining sugilanon, mga kaigsuunan, is quite interesting as we come along with a unique study in scriptures. Gumikan kay kining ikatulo ka adlaw nga milabay, mauni ang usa sa mga instances where birthdays are mentioned in scriptures. Kaduhara gyud gisgutan ang birthday, mga kaigsunan sa Biblia. Ang ikaduhang yugto nga ang birthday gisgutan diri dapit sa Marcos kapitulo 6, 21-27, birthday sa hari gihapon nga ginganlag si Herodes. Niadtong ang birthday ni Haring Herodes, mga kaigsuunan, ang anak ni Herodias nagsayaw-sayaw, mga igsuon, nalingaw kayong hari, iyang giingnan si Salome, day, pagkanindot, bapod nimog sinayawan, pangayo, bisan katunga sa kong gingharian, kabaw ka kung sige pangayo sa dalaga, mga kaigsuunan. Sumala sa gisulti siyang inahan, naglagot man ang inahan, kay siyempre, uyab-uyab man siya ni Herodes, unya gihilabtan man sila sa mensahe nga nagbadlong kanila ni John the Baptist, mga kaigsuunan. Ging na niya iyang dalaga, dahil chance mo na ayaw pangayog bisag unsa,
pangayua ang ulo ni Juan Bautista. Only 2 birthdays in scriptures o sa kada birthday mga kaigsunan na ay gibitay. Ang baker gibitay, si San Juan Bautista mga kaigsunan gipunggutan og ulo, gibutang ang ulo dito sa ibabaw sa bandihado. That's the story, and it's kind of unique mga kaigsunan, gumikan kay birthday ang atong gihisgutan. And one of the twists and turns of our study for tonight, kung imong tanawon mga kaigsunan, naghisgot kini og duga sa paras og sa tinapay. And it is very significant, gumikan kay ang duga sa paras mga kaigsunan, simbolo sa dugo ni Kristo, og ang tinapay igsuon, simbolo sa lawas ni Kristo. And what's with that? Ang tulo ka adlaw nga tagal mga kaigsunan, nagpasabot sab nga human si Kristo gilansang dito sa Kalbaryo sa krus. The third day, He was reinstated. He rose back to life. Nabuhi siya pag-usab. Kung imong namatikdan, ang butler mga kaigsunan was reinstated, which means nga ang duga sa paras, the symbol of the blood of Jesus, nakahatag og kinabuhi nga walay katapusan. Maingon man ang tinapay mga kaigsunan, gumikan kay gipatay ang panadiro. The bread which symbolized the body of Jesus was crushed and He died for our sins. Bisan kadtong kasinatian dito sa prisuhan mga kaigsunan, we can see nga si Joseph nga gitanuran sa Dios, duol kayo ang Ginoo niya mga kaigsunan, bisan asa siya paingon. Bisan pa mga butang may kalabutan sa umalabot, gitugot sa Dios nga mahitabo sulod sa bilangguan. Pero mao ni pait mga igsoon. Nagtando-tando lang lugar ang butler. Pag-ingon ni Joseph, ayaw biya ko kalimti, sir. Please remember me in your reinstatement. Pero ang katapusan nga bersikulo mga kaigsunan nagkanayon. The chief cupbearer, the butler, kadtong magtitiing, wa na makahinumdom kang Joseph. Hinunua, nahikalimtan si Jose. Another contribution mga kaigsunan sa panultihon, promises are made to be broken. The chief cupbearer did not remember Joseph. Abi ninyo mga kaigsunan, makaingon bitaw ta nga grabe mang yung luuyas kinabuhi ni Jose oy. Di na lang kita magpalabi mga igsuon og absorb sa iyahang kaagi kay murag ikaw ang madepress magunahuna. Grabe na lang gyud. Nitabang siya sa kahimtang sa mga tao, iyang gitagaag kahulugan ng ilang mga damgo. He wanted to inspire everybody, and yet it could have been another chance for Joseph mga kaigsunan. Ang nahitabo, gilimtan. Pagkapait. Murag yun siya o kana bitawng katapusang puto sa bahaw. Ug di na lang nimo pangitaag daplin nga imong ibilin didto na ginas basurahan nimo ilabay. Mao ni kaagi ni Joseph mga kaigsunan. The hope that had been kindled in his heart. Ang kanindutag yun unta kayo. Nakapatabang siyang tao 3 days after nang lugwa sila na tinuod ang ilang mga damgo ng atuman, mga kaigsunan. Ingon siya, chance ko na yun ni nga ilang makita ang akong talento. They will use me outside of this prison. Pero abi ni mga kaigsunan, miligad ang pila pa ng mga tuig. Wa gyoy nahitabo, and the hope
that had been kindled, ang paglaom nga unta, miamag na gamay, middilaab gamay, diha sa iyang kasing-kasing, gradually, sa hinay-hinay na matay rasab ang iyang paglaom, mga kaigsunan. And to all other trial, sa tanang kalisdanan ngayang nagian, mga kaigsunan, nadungagan pagyod sa kapait, sa paghuna-huna nga nay mga taong di kahinumdum sa utang kabubuton. Well, I think that's very good of us Filipinos, mga kaigsunan. Mutanaw gitag utang kabubuton, pero nagyoy uban nga di kahinumdum. Di kablingi, mga kaigsunan, sa maayong mga butang nga nahitabo. It was a bitter sting of ingratitude. Karon, mga kaigsunan, kumusta man kung kita'y nahitabuan? Joseph, despite these problems, trusted God's timing. Because waiting patiently is a virtue, mga kaigsunan. Gibalik na to, nagpangutan na kaganina, makapaabot bagyod ta kaha. Pamalandungi kadali, mga igsuon, makahulat kahata. Well, I tried to make a little diagram in the life of Joseph. Kung natong hinumduman, mga kaigsunan, Joseph was only 17 years old sa diha nga gibaligya siya sa mga magulang, sa mga Midyanhon, sa mga Ismailianhon, ngadto sa Ehipto. 17 years old. Unya ato lang i-estimate, mga kaigsuunan, ato lang itungop-tungop, siguro pag abot niya sa Ehipto, nagtrabaho siya sa pinuyanan ni Potiphar, midilanto siya kadali ngadto, gisaligan, naibgan sa iyang asawa, sumudagan ginig mga more or less isa katuig, pagkahuman, gipriso siya. More or less, it would be another 10 years nga gipriso si Joseph. Imagino nimo pulo katuig nga walay mga gumunhap sulod sa bilangguan. Muadlaw naman, muudto na sab, mugabiin na, matulog, musubang ang adlaw, pagkatiyon-tiyon matulog, pulo katuig, mga kaigsunan, nga nausik sa kinabuhi ni Joseph. And even then, nangita siyag paagi nga mahimong kahuluganon ng iyang kinabuhi. 10 years. Paghuman sa 10 years, mga kaigsunan, niabot ang magtitiing og ang panadiro, iyang giinterpret ang ilang mga damgo, nakagawas ang duha, mga igsoon, but it took another 2 years. 2 years later, mga igsoon, muna itong tanawon ugma, nagdamgo si Paraon. Nasamok ang tibuok Ehipto, mga kaigsunan, kay wa gyoy makahubad sa damgo ni Paraon, hangtod nga niabot na sa butler, mga kaigsunan, ng pangitabo, nakahinumdom siya, uy, naaman day tuod to'y nag-interpret sa kong damgo. It was another 2 years, mga kaigsunan, which brings us to a total of 13 years. Kaning 13 katuig, mga kaigsunan, miabot ta sa panahon nga si Jose milubas ingon nga usa ka tawo sulod sa bilangguan, nahimo siyang 30 years old sa iyang paggawa sa bilangguan. O paglugwa niya sa bilangguan, kinsa may magdaho, mga kaigsunan, nga mahimo siyang gobernador sa Ehipto, gikan sa prisuhan, nahimong gobernador, ex-convict. And it will take another 7 years as governor, siya'y nag-manage sa tanang mga pananom sa uma, mga kaigsunan, because 7 years of abundance will be followed by another 7 years of famine.
niabot ang iyang mga magulang 2 years later. Kung imo nang sumadahon ang 13 ngadtos 19, ngadtos 9, 22 anyos mga kaigsuunan, ang huwat ni Jose hangtod matuman ang iyang damgo nga ang iyang mga magulang o mga ginikanan muyukbo sa iyang atubangan. Kahuwat ka kag 20 ka tuig aron matuman ang imong mga pangandoy? Can you wait 5 years? Can you wait even more than those years, mga kaigsunan, aron matuman sa Dios ang iyang mga plano sa imong kinabuhi? 22 years for Joseph until his dreams were fulfilled. Balikan na to kadali si Abraham. Ang atong hisgutan kaganina, naghuwat siya 25 anyos, ay matuman ng saad sa Dios nga mahimugso ang iyang anak sa panulundon. Pero abi yung mga kaigsunan, at about the middle, wa gani siya magkaabot og tunga-tunga, 11 years later, sa wa pa matuman ang iyahang saad sa Dios, mga kaigsunan, wa kahuwat si Abraham. Ningon si Sarai do, ay nanang taghuwat-huwatan ng giingos Ginoong mga anak taoy. Guwang naman ko kayo. Naya kung binatunan kanina lang, bata pa ni, sigurado yun ni. Nabuntis mo to si Ismael, mga kaigsunan. And that's a long story. Even the patriarchs failed in the long haul of wait, mga kaigsunan. O kining tanan nilang makasinatian kung natong itandi sa nahitabo kang Joseph, mga kaigsunan. Unta, kining kabugat nga atong nasinati, kaning kalisod, kining taas nga kutay sa atong pagpaabot, mahimo na lang yun kaayong mubo kung itandi nato sa kasinatian nining atong gitunan karong gabiuna, mga kaigsunan. Well, the life of Joseph is a big, big lesson. Daghan siyang nagian nga tamis, parat, aslom, tabang, mga kaigsunan. Same thing with everybody around us here. Na siguro tay mga panahon nga unta, tuanas, tumoy, nga maabot na nato ang atong mga kalabuton, na udlot pagyod, and it will take another several years until we get that. The point here, mga kaigsunan, ingon ani gyud ang kinabuhi, may tamis, may parat, may aslom, may tabang. Pero ang Dios is still doing the process of molding you into becoming someone He wants you to be. Atong isumpay, mga kaigsunan, ang lyrics sa awit ni Chris Christian, Just Look How Far You've Come. Sa chorus nga bahin nag-ingon, do not give up, do not give in. Just give it all to Him. And when it seems who you really want to be is someone you have never become, just look how far you've come. Kung gihatagan ka og mga tangerine sa kinabuhi, mga kaigsunan, layo na kag naabtan. Lingi lang, di ba imong makita, layo na ta og naabtan. Ang Ginoo magpanalangin, mga igsuon, atong iduko ang atong mga ulo alang sa pagampo. Silimbahon nga Dios na ikaw sa kitasan sa mga langit. Dakong kalipay, nining katilingban sa imong katawhan nga matinud-anon, nga mamalandong, sa imong mensahe alang kanamo, labi na gyud sa panigingnan ni Joseph, nga hilabihan kabugat ang kutay sa iyang mga pag-antos sulod sa bilangguan. Inosente,
apan sa pila ka mga katuigan gitugutan Ginoo nga mag-ilaid sa tumang mga kalisdanan. Salamat nga imong gipasabot kanamo nga imo diayng plano usahay ang mga ingon ani nga mga kahimtang sa kinabuhi aron mutubo kami. Mahimo kaming bulawan nga lunsay diha sa imong mga kamot ug pagamuma. Panalangini kining katilingban, papaulia kami ning gabiuna nga tinipigan sa imong gahom og sa imong mga manulunda. Mamali kami ugma andam nga modawat na usab sa mensahe mahitungod sa pagpasiguli. Salamat o Dios nga ikaw motubag og maluoy, magpasaylo sa imong makalapasan, kining tanan mo tugyan og lumang madawat sa ngalan ng Gahom ni Jesus nga among manluluwas. Amen.